Hello everyone. Welcome sa ato ang YouTube channel ni Madam Pislat guys, no. For today's video, ako na sad ipakita ninyo guys ang ako ang fattening. Mag-update na ta sa ato ang mga fattening kay medyo dagko-dagko na gyud sila guys, no. Tara. Yorteng initarong panahon na guys, may gali kay daghang kaayog kahoy ning ako ang babuyan. Yara guys, daghang mga tanom-tanom. Mao lagi guys, bago pa nako gi-repair ang atop sa ko ang babuyan, no. Yara, mao ni ang palibot diri. Og yara, naras ni makaagin sa taan ning akong gipadrawing diri sa ko ang bata-bata guys. Guys, mao ni siya ang ako ang baboy, ang ako ang fattening. Mag-apit na ni siya. Usap na ni kabulan guys. Hello. Tara. Gutom na sa sila. Bago pagalit sila guys nga nakakaon o pamahaw. Pirmi gini sila gutom guys, no. Ato sa labyan ang atong mga anay guys, no. Arita continue na puta diri sa ako ang fattening. Yara, nagamit ko karon guys og ultra pack sa akong gigamit aning duha ka luwang guys, no. Kay mag-obserba pa ko og unsay maayo nga lamaw. Daghan man ko klase karong mga lamaw karon guys. Tan-aw na to kung unsay gyud the best nga lamaw, no. So kani sila guys, katong mga gagmay guys, no, bago pa tong mga gisiparit nako, no, bagong hiwalay. Tara. So arita diri guys sa ako ang mga kani ako ni siyang gi-bipro starter guys, no, og maayo man gyud pud ang kanang kuan starter nga bipro. So karon mosuway na sad ko og ultra pack. So dara guys, mao ni siya. Duha pa ni kabuwan guys, no. Duha ka buwan og usa ka semana ang ilang edad. Dara, malinaw kaayo ang ilang pagtan-aw guys. Ninanaw sa sila nako, no. Og arita sa pikas luwang guys. Dara. Mao ni siya guys na nangatog. Mao gyapon sila, pareha gyapong mga idara guys, no. Mao gyapon ni siya. Hinuon aw kani dai siya guys, mas magbulang ni sila, no. Mahapit na ni siya mag 3 months. Bipro gyapon nga grower ang akong gigamit ani guys, no. So arita diri sa kani guys, medyo naibanan na ni siya kay daghan sa mamalit diri sa amo ang mga silingan. Para sila guys. Anayono ni sila nako. Namahuway ni sila. So, ato ta continue dito guys, no. Nara busy kayo silang nakareta diri guys. Dara. Wow, nangatog yun sila guys, no. Medyo limpyo na ang tangkal. Dara. Kani sila guys, mga waan pa ni sila, mga wapanit, duha pa ni og tunga kabuwan. Nindot kayo ang ilang tubo guys, ug ang akong gilamaw ani guys, mix nga high-end ug mix nga bipro. Tara. Mix lang ako guys kay karon masigurado nga nindot gyud ang ilang tubo. Gipurga ko ni sila guys, kada change og lamaw, purga then vitamins, no. Tara. Oh, tiara guys, ang akong mga gagmay pa nga 1 month old pa sila guys. So mao na to guys. Maora to ang akong ipakita rong buntaga. Kung kinsa may nananaw aning akong ipakita karon guys, no. Please like, share, and comment. Aron sad makasunod kamo sa ako ang sunod nga ipakita guys. Thank you for your
support and thank you for watching. Bye-bye.